maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag mga sad-an gid tingali mo no. Aw na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo dunay panahon nga malipay siya sa makasasala. Di siya malipay sa mga matarong. Muna dinis atong ebanghelyo kining magsigig ampo. Ambot magsigi ba kaning pangadsig rosaryo kada buntag? Magsigi ba kaning sige gini siya sigba? Kay magsigi magadtos templo. Nya magpuasa pagyug kaduha sa usa ka semana. Magsigi pagyug hatag og 10% sa iyang income. Porting ninduta ni klasihas tao og mao ni mga manimbahay og mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish porting dakuan atong income. No? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang kada Domingo musimba gyud. Ana. Pero mana kayo dinis ato kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana tas kamot. Oh, way klaro. Kinsay dinhi mohatag gyud og 10% sa iyang income tas kamot. Anay usa ni isa, di ba ka na mamakak. So, basta mga inana. Onya. Unsa naman na bati kay ta. Pero sa unang pagbasa o sa atong santos sa atong salmo giklaro Dios Ginoo dili nang inyong mga halad dili nang inyong pagsimba mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon na kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon nya mapaubsanon pagyud nga kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi makasulti lang gamay ang pari, suko dayon. Bisag wa gitumong himuon yung personal ang isultis pari. Mo nandunay ni report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba jud ko kaila nila? Wa sa ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gid-general rato na kog sulti nga ayaw mo glingkod diha pataka sunod mo sa atong assurance. Ana nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful church goers kuno. Ang resulta ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinong pare imbis wa to mensyona ang ilangan ang pare gimensyon na Ginoo og report ngadtos authority huna pang ikiha ngadtos korte. Ana mo to pagkatubang na mo dito akong giingnan nahigugma gyud kay ko ninyo brad sister wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner gani ako mong giimbitar with smiling face. Para ko ninyo dinigon, lain-lain mo glingkod, inon ta mo ganiha. Di ba ga smile man ko ninyo, terno ko. Nya unsa na pakauwaw din na. Kay wa man sa lingkori di ang atubangan. Dinigon ko, dito mo sila lingkod daplin. Patos ba yun ta? Ana diri. Smile. Nya di sa mutuman na. Sa may sakit sa tiyan ako diri padayon ra man kog misa. Uy, gihimog yung personal. Ngano man, kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna, paggarbuhon. Daghan taan na din lingi anay mong tupad. Yung pirmi kang malipay yung pader. Yung labi nagmuhisgot na okslat, palit okslat, malipay ra ka ana. Sus, na ini takes na ako. Naidaghan, may pipila mo text na ko. Ikaw pa dir, naong kag kwarta. Kada ni mo wali na agi ng slot. Nako, sako sa una-una, gipugos day kag papalit. O,
jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka wa sa kay palit-palit unsay labot na ko sa imong kinabuhi. Mo total kana sang slot nga inyong gipalit wa man sad nako gisud sa bulsa, mas dako pa man gani ko gipalit og slot kay kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slot labing minus na po ka slot kada semana. Ta sa kamot. Oh, ako manghambog yung na labing minus na po gina ka slots akong paliton kada semana out of my stipend. Dili gikas kolekta ninyo ha, stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog o pagdupa-dupa. Na magina stipend ang pare, roll man na simbahan. Makadawat man sad ko ana. Usahay madako-dako man sad, pero kuhaan gina nakog na po ka slots equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot, mauna nay akong gibuhat. Nagtuo mo gisud ko na sa bulsa. Pero daghan sa kayong mo text, Father, nalipay kay ko ng imong slot-slot. O kanang imong wali, Father, pirmi gyud kong maigo. Pero lipay kay ko nga nakamatakos kamatuoran. Kay 20 years nami, 25 years nami, napaganin mo yung 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pag yun ko nakaamgo, Father, nga dako dining sa muna magpakasal nami, Father. Pwede ka na lang, di na lang ka ng paso-paso. Naku, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina. Kana bang, paano ba? Pahalipay ba? Sa unsaon mo na, Father, naku, kontaka lang among opisina. Kuntaka lang sekretary, giyahan na mo unsaon na pagpakasal na wa na ng paso-paso, wa na ang mga hikay-hikay. No. Bayad na mo piso ngadto 1 million, depende ra na ninyo. Ana, daghan kayo naghimo ana karon kay nakaamgo sila. Na pag ganito murag lipay kay ko maghuna-huna, ingon din siya nako nga, Pader, ni palit ko ni mog slots niya, dili ba ko Katoliko, pero lipay kay ko maminaw sa imong humili, makaamgo jud ko nga naay Ginoo. Gibutangan pag gusto mo, I love you very much, Father. Nakula, patay ka. Balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba, anay musaway na sa imuday. Ngano man, ako di siyang giingnan, usara ko ka dili angayan nga instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa sa iyang mensahe nga ninyo. Usa sa ko kadakong makasasala, gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Paragod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan, pero o gamito na sa usa ka tawo unsa may iyang buhaton sa sundang, iyang bairon siya maghago og baid aron magamit, no? Pareha ng lansang nga nagbawog, di naman na pwede dukdok ilansang, pero kung gamiton gid na sa panday, unsay buhatos panday, tuliron, basta maayo man di kay mong musabot ana. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabawog na siya, inigtulid mabalik, ilabay sa kaning panday, ha, way ayon balik man. Pasabot ni supak ba, wa mo paubos, wa mo uban. Nasa na idaghan din ninyo? Kamo mga buangon, mamo parihar man ta. Mga bakakon masan mo dagko. Di ba? Mga hambugiro masan mo, mga daw masan mo, mga isipan masan kay mo. Parihar man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jud ingon pagpaubos. Ang kuna imong sala nya ayaw na nag-usba, mahimo ra lagi na, ako'y tabang nimo. Ikaw di madawi dako na kay ni akong sa yang Ginoo, napa ba imposible nako? Gayano pagpaubos mo to'y gihimos tax collector, gisalikway na siya sa katilingban, mo tong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kay mo paduol. Pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ni panuway dako ganana man mga tao, mo dito siya sa layo, pero di gani siya muyanghag kay basing makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba sa mga tao nga tuwa sa simbahan. Nabi na daghan mga condemning eyes.
Motong magduko ra siya. Pero ang iyang kasing-kasing ni saka ngadto sa Ginoo, pukpok siya siyang dughan. Ginoo, kaluy itaon ko kay usa ko kadakong makasasala. Kanara yang gisulti. Pero ang iyang kasing-kasing daghan na kay ito gisulti sa Ginoo. Lord, nagbasol nako ani akong sala, kining akong pagpuyo-puyo, Lord, ako naning hunongon, iguli ron ako, din ako mopuyo tupad sa akong bana. Ana. Nasam ka mo tupad adto nako sa akong lula. Ana. Na ini text nako, Father, unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 ka tuig ming nagpuyo. Pero Father, mga pila to ka tuig, mga 5 o 8 na ka tuig, nga wa na kuno sila maghimo anang pakighilawas kay nasakit man iyang bana, na diabetes man. Kana kunong madiabetes, wa naman kuno ginay mahimo. Inako, siya unsa may buhaton pa der, pwede na ko mo kumpisal, pwede na ko mo kalawat. Nako, 3 things to do. Basuli ang imong sala nga nabuhat. Ilhag yun nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka. Ikaduha, biyae ang maong buhat. Dumti ang maong buhat na makighilawas ka sa lalaki o sa babae nga wa mo'y kasal. Condemn, hate that action. Nya haron gyud imong mapamatud-an nga you hate that action, ayaw nagyog tupad og higda sa imong bana o sa imong asawa. Bisan pag masakito na, kay ang kamot ana di pa man na masakiton. Awa mo kasabot. O lagi na. Na pasabot hastang huna-huna usma, dili lang kay ang physical sit up, hastang huna-huna, hastang kasing-kasing, kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing, dili lang physically. Wa naman mi pader, wa naman mi kay masakito naman o lagi. Pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa, banag asawa gyapon, hate that thinking. Kay di man gid mo tinuod nga ba nag-asawa kay wa man mo'y kasal. Sa imong kasing-kasing usba gid na. Og anha ka diha pwede nang mangumpisal. Nya pwede na kamo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed unya sige lang gyapon mong tupad og higda, mura lang gyapon mong husband and wife, gakos lang gyapon. Mura ra gyapon mo ana og gadua-dua sa Ginoo kay ang kasing-kasing wa man mausab. No. Mao ra sad na kamo usban na inyong kasing-kasing pamalit na mugslat kamo wa kapalit. Ay pagsige hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tan-aw sa akong humili niya na usap. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, nipalit siya, duhap tingito kaslats. Kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo, sigig tan-aw kuno sa akong misa na usap. Naku kanindot ana, nya pilaron kabuk na nga usap dia sa inyong silingan, palitig slat. Na kay silingan sige lag panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari. Pasalamat Ginoo, palit og slat. Ana, unya unsa may mahitabo, nausab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered, dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon, wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato, kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit, ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong sayon ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa gi ingon gyud sa mga tao mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo.
sagdi lang og mga matay ta igbalik natos Ginoo, total sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhaon. Si Kristo sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Gipatay. Pero wa siya mahadlok niya na. Kaya nga naman, doon na may pagkabanhaw. Nakita sa dinhi, ako sad, patyon jugwani, siging baligyag slat, siging wali. Patyon yun. Muna, kiha, napayuban. Adi man to kiha sa korte. Kiha lang sa church authority. Naiuban, magsigi og bash na ko sa social media. Na sa uban, mudaig. Mao ginitong agian. Way siguro, patyon na gini physically. Pero angay batang mahadlok, dili oy, naay pagkabanhaw, sulipaya ang Ginoo, pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsulong kasing-kasing ug punon sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta.